Dako ang natabang sa TMI Mobile 1 aron mapalig-on ang fiscal capacity sa munisipalidad sa Maco, Davao De Oro aron mahatag ngadto sa katawhan ang importanteng serbisyo ug mga proyekto sa gobyerno. Kaysa milabay nga tuig 2025 ang THERMA Marine Incorporated nga subsidiary sa ABOITIZPOWER Corporation giilang top real property taxpayer ug ikaduha nga pinakadakong business taxpayer sa munisipalidad. Busa giatagan sila og pasidungog sa lokal nga gobyerno tungod sa ilahang kontribusyon nga miabot sa 23 million pesos sa real property tax. Subay sa report, nakatabang sab ang TMI Mobile 1 sa health services, adapt and estero rehabilitation, disaster response capabilities ug livelihood alang sa mga vulnerable sector pinaagi sa ilahang corporate social responsibility. Dili lamang kini ang unang higayon nga nahatagan sila og susamang pasidungog kaysa milabay nga tuig nahatagan sab sila og susamang pasidungog alang sa tuig 2024. Ang 100 megawatt TMI 1 naghatag og dakong kontribusyon ug suporta aron mapabiling bastante ang supply sa kuryente nga labing unang barge-mounted hybrid battery energy storage system sa Pilipinas. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!